pasayan yan, saniyan sa rin yung half Filipino Andy nga ang kulog now. It's another day off and today magsuri-suri ang yano diri sa SM City, Cebu. Importante jud kayo mga pasayan yan no nga makahigayon ta og suri-suri para mawala nga atong mga stress. And this time plano nako nga mo tanaw og sini. And first time nako nga mo tanaw og sini sa IMAX. Oppenheimer ang akong gitanaw mga pasayan yan. And sa wala makahibalo dira no, hilig kay kog mga historical film. Pero sa dili pa magsugod ang sini mo pala sa tagtambal ay kay maragalain man akong pamatsyag ron mga pasayan niya. So ni pala sa kog tambal para sa ubo og sa ilanat and then tubig and of course isa na to kalimtan ng atong early dinner para dili taguslaon ikatan-aw nako og sini. Daghan jud kay mangutanan nako mga pasayan niya kung dili ba ko buringan nga magkaon nga mag-inusara or magsuroy-suroy nga ako rang usa. Nindot kaayo mga pasayan niya kay wala kay agdon nga laing tao. So na kay freedom to do whatever you want. And after na ko mukaon, mag-window shopping sa ta mga pasayan yan. So nananaw ko mga bagong products diri sa Sunny's Face. Window shopping sa taron no, kaya pati budget pang palit og mga pagguwapa mga pasayan yan. So hanggang tingin muna tayo, diba? Ang ganda-ganda ko. And also nako doon sa Mango no. Kaya mananaw mga sinina og mga bag. Kaya basin pa din ni barato, pero way barato. Tag 3,000 lang sa yal. So sa Shein lang juk mo palitan ni mga pasayan yes, kaya bas barato pa jud dito. And next stop na tag mga sale diri sa H&M. Unfortunately walay kaya sa atong budget, so mo na back out ta. So wala pa man nagsugod ang akong tan-awon nga sini mga pasayan niya. So mga pisa ta diri sa Starbucks kay basi ba di ay na gwapo nga ma-crush na ko. Oh my god, nakakaloka. Hi, wam na crush na ko mga pasayan yan. So mo nang niadto na ko sa sinihan kay magsugod naman pud ang akong tan-awon nga sini nga Oppenheimer. First time jud ni nako nga mutanaw og sini sa IMAX mga pasayan yan. So ug mao kini ang pinakamahal nga sini nga akong nabariyan. Oy, pero worth it jud kaayo mga pasayan yan kay Vega kaayo ang IMAX. Anyway, mao to siya. Sige, bye.